Nami tao. Uy! Saan? Saan man? Bunog kagaran? Budunit? Benabli kayo kasi ini mo iring mo sulod. Ayun sa din. Sa may ato. Ha? About sa orphanage ba? Ay, orphanage. Ay, oh. Sa budunit kagaran? Orphanage. Unsa man nga barangay imong kuanan? Imong tagaan? Barangay. Isa Nam ko listahan na to. Barangay. So, live po na sa kanang orphanage. Di po live po na sa Bantay Bata kanang sa Oh, live po na siya, live po na siya. Barangay no. Dagang pila ka barangay. Tibok Pilipinas sa bali inyong ibay iko na inyong Oh, divide lang namo kung asa nga kwan, asa nga kung ano ba ako mo-donate ko ana nga barangay. Pa mo kun dai sa day. Ikaw na itikman karon na tikulik sa mga donation. Nanglan gunigod ako kay ni katabang sa atong mga kabataan nga kuan. Ikaw nang barangay 251 siguro. 251. Oh, Okay. asa sa Luzon na sa nabo, Visayas na siya, banda. Luzon na siya, Luzon. Luzon 251. Hmm. 251. Wala na ba koy kas? Pwede ra sa sweldo na lang to. Suldon lang na. Oh. Ha? 251. Ako na sila akong i-donate. 20 lang. Naisya ko yung lang po din siya og kuan. 5. 25. Makabot mga na siya dito sa gidunitan. Ay, siyempre. Ha? Perminti na yung mga abot dito kay Wala yung ano mga to, wala na yung mga di na illegal Wala na itong illegal. mga trabaho. wala yung mga kumkum style ano mga bulor ba kasi sa gobyerno. Dili ta pareana. Para sa anang bantay bata ba nga ang donasyon para sa bantay ba para sa mga bata. Ang donasyon to sa gabantay sa bata. Kumkum ba? Ayun lang. Ako kay nagproblema sa atong kuan. Gobyerno. Di na daw makatabang ana. Sa sweldo na ko niya, pera na. Kapit naman sweldo. Oh. Karong kuan. Ayo pizza uno. Ya, dilibot pa ka dire, dagan pa ka gatuan. Oh. Kani tanan mga hilira ako nang Agian. kuan agian ako na tanan. So Dobi, kung magdubli ang numero, dubli ay kitong barangay nga Swerte, Kataga sa- swerte kayo. Depende ra na sila sa tagtungod kung ay depende sa mga kanang muhatag kung unsa nga barangay lang wanan. pasifre lang ni, Oh, dubli pasifre lugar og number, ano ba ako kana ako 251. Ay kayo kung kuan madubli ang kuan. Ay no, may na kuan. Tabang ni siya sa kuan. Sa mga orphanage ba, mga bata nga mga rugby boy. Ya. Ikaw sa kay kuan, unsa gadalit nimo eh? Di okay ra. Nay Oh, tissue. pili tubig na kay baso niya. Nay baso. Tissue unta to, bro. Okay lang tissue, gaw tissue. Ay, Eh, baso. baso. Tissue busog na kay ko. Grabe kinaon ng tissue tos balay. Ay, tissue mo. Magkape daw tayo pero Di, okay okay may na. kapit. Kira ning Mag-juice po nung talami kayo, pero wag po juice. okay ra ning pure tubig. Pure tubig. Ako na kinig katabang. Ya. Musta man? Sa may kwan. Apit namang Valentine's Day. Malagi na. Sa may kwan. Nay nagpa birig-birig nga kwan ya. Sige bas-bahas do sa agi sa kwarto. Oh, mas bahas niya gadala og 150. Pero lisod mo kagapason og 150 eh. Oh. Ay. Oh. Lisod kay ba? 150. Ya 150 real, lisod eh. Salamat kayo. Nya, kumusta man? Kumusta mong bakasyon? Karon naging July kung kwan. Maimpas ang utang nga kwan. Inon kaloy sa Dios na ko'y utang nga 90,000. 90,000 nya. Kaloy sa Dios na datahan na gid 10,000 sulod sa unang kabulan. So July pila na kabulan. Balik ko sa kwan. Mo na akong kopya lugar sa kwan. Unsa man ni siya? Ebidensya ni siya nga tabang ko. Oo. So, okay na siya. Sige. July nga pun ko basi kadungan ta na dai. Julo dito. Oh. Oh, doon ta. Nya. Naman lagi barag-barag dia. Unsa man ang mga kwan? Dalagang Pilipina o dalagang Pilipino? Ang mga hap. Dalagang Pilipino man bagong abot. Muna ang nangabot lagi hap.
naay kuan naay half Filipino, half Pilipina. Oh. 50-50. 50-50 dai. Tubig. Sabi mo ka, uhong. Ay, kaya okay ra kaya mong panguhan dere, panginabuhi, dere. Ah, dire okay ra. Usay. Yan, apo yung mga bisita mo dere man eh. Na mong iring, halos. Ikaw ra usay, ikaw si kuan katong usa. Itong pangulitay pa kuan ba? Donasyon ba? Ah. Pero sa Paris ba? Mga donasyon. Mo gani diri. Tuma nag-abot ng ibuga din na pero Gani atras siya. Oh, niuli siya kay Ikaw yung ipalabit. Ano niya nga. Amigo ba ata? daghan ba itong kuan gud? Daghan pa itong kuliktahan. Pero lain pa ako ba? Nagdako naman ko no. Why? Gajim Ano, ka? hangin naman gani gud. Nagdako na ko ba? Secretor siguro ka? Push up o Lahi. sa Wa, mga kuan na yan, inborn. inborn? Ano ba? Inborn sa ako na. Inborn pero agtang man ang inborn. Inborn ang agtang. Nagpato panggabi na si Mil eh, si Ramil. Ang gabi siya. Grass cleaning man to. Yeah. May nang panggabi siya kay makalugar ko ba? Sa bahay ni karon. Daghan mo sa pamassage gani mo. Ha? Ada massage ka maka kan ba makalugar ta, makapamusil ta og kuan. Nasa cellphone. Ah, wala kay disturbo kay karon May isa. istorbo pero kuan ang kayo kay na may dikit nga kwarto. Na kumupikang ka din mag unang tiil madunggan. Na kung magpakurog buka dinhi sa imong katre, mubagid man magsaba may bawaan ng spikas mo nang usay sa salog usay motinggo motindog lang ko nga motingki ba pag ana ko motingki ukon nga magkuan ana tingki kay kung higda ko makon man naguyog mahibawan sa kuan sa silingan oo nga asa naglusi na po niyo anang kuan oo bitaw anang lain ba pero mura mo ta normal mo sa mga lalaki pero Oh, normal na eh. pero lain lagi kayo mura lain ba Ay lag palata nga na nakagibuhat nga di maayo diri kay. Ah, Ay mga kwarto kalampagon jud kada sa wala ni portahan gid. wala ni So mo na to, hinay na ko. oh bitaw sige Salamat kayo. kung kayo kay Salamat kayo. mura to basta kayo makaabot na sa ang ipagkuan ay lang mo pagkuan kay Ay ay lang lang mo- ko madawat na ang yung donasyon ba Ay kabalag ka kay kani mong donasyon nagi na patong mo nga yun. oo kung unsa may resulta sa maiba ang pag-abot sa donasyon isulti lang ko ani nang diri so yung mga kuan oh, mura to Eh, okay ingat lang na. salamat ha Sige, Isa. salamat. Bye, bye sa Balik kayo. oh ma